karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Oh, mao ba? Oh, mas maayo pa day kung mamatay na ng imong amahan. Aray! Kung mamatay ang akong amahan tungod nimo, way kasal nga mahitabo. Adto ka sa prisuhan, mga anak. Ayaw upsa nga akong pailob nila. Ayaw yun! Ayaw ikaw gadlo ka, iyan. Ayaw yung hilabti si Papa. Naramula pa naman kaniya, ha? Nga dili makaganahan ng imong amahan. Siya ang nakaingon nga namatay ang imong inahan, diba? O niya karon, andam ka mo sakripisyo tungod niya? Tungod kay amahan ko sila! Buset! Makalaguting tawhan. Pero dili ka na magsilbi na ko iyan. Ulipon ko na kamong tanan! Kayo bang ilayas, eh? Busing? Oh. Biday. Oh. Problema sa kagugmang, Busing? Ako sa Busing? Di sab ko makatug. Na problema ko sa imong problema. Unsa? Na siya ko ining kalit kay ba nga pagpakasan ninyo ni Ma'am Lira. Mao nagitingali ni nga akong kapalaran, Binay. Pero ang pangutana, Busing, kung makaantos ka ba hangtod sa hangtod sa batasan na ng Ma'am Lariyang? Ambot. Lupig pa man ako'y padung sa hikog ining hitabua. Aw hinuon, wa man gyoy katumana ng imong gugma, kay bawal man na. May nalagsab ng maminyo ka na, Busing. Pero, dili kang Lira. Unsa? Oo niya. Ngano lagi in taon nga magpakasal ka man na ng bayhan, ha? Nga di man yung kaganahan niya nga mahimong asawa. Tungod kay doon na siya gihuptang video. Oh. Nga posibleng ikamatay ni Papa kung iyang makitaan, Binay. Unsa? May naniid yuday namo ni Alexa dito sa Isla Verde. Og nakuhaan og video sa maong tao nga gihagkan ako sa Alexa. O di ay? Hala, paktay ka, Busing. Og gihulga ko niya nga iyan ang ipakita kang Papa kung dili ko magpakasal niya. Oh, mao di ay? Agoy, kasungayan sa babay. Nahadlo ko nga atakihon sa Papa. Atakihon siya sa kasing-kasing kung makita niya ang mga video. Unya, Busing, nahibaw sa pinis mamalik, ha? Naibaw na, Binay. Mao di ay nga may undang siyag trabaho. Oh. Ingon anak kadako sa akong problema karon, Binay. Oh, dako-dako yun ang problema, ha, Busing? Mura na dig mabuak ka nga kung Kalma lang, Busing, ha? Kalma lang. Nga ni mabdos pa magidas Lira, eh. Oh, ikaw lagi magkatubagan na, Busing. Tita! Lira. Kaslo na gini si Ian sa sunod adlaw. Oh, mao ba? Congratulations, Lira. Nakuha na gyud nimong imong gustong kuhaon. Og ikaw ginang usa sa muluhod, tita, ha? Ako nang ipanghatod ang mga invitation card. Asa mo kaslon? Sa gikaslan nila ni Alexa o Tito Ed. Pero ang reception, sabay lang. Sabay nila ni Ed? Mao na, tita. Nganong dili man sa venue? Pika-pika lang sa venue, tita. Tuagit sabay ang pagkaon. Kitipid og maayo ni iyan ang inyong kasal.
Wa ka lang mo reklamo ni Ana. Wa na lang, tita. Kay mo may gusto ni Tito Ed. Pero, Unsa, tita? wa. Gitipid lang tingala ni Ed si Ian. Mao nga sa bahay lang ang reception. Maghimo ka na mag-invitation para sa mga kauban nato sa opisina? Tita. Ako nagihatod. Ikaw ni bahala nila. Si Paul. Di lang ni mo imbitahon? Siyempre. Imbitahon gid na ako aron aligre nga akong kasal. Kay magkaabot sila si Alexa ug ang iyang ex nga si Paul. Pero, mas nindot yun kung mawa si Alexa diha sa dakong bay. Mao ka na ang sunod kong buhaton. Tita, papason si Alexa sa kinapuhi ni Ian ug Papa Ed. Dili gid ako katolgan, tita. Human sa mong kasal ni Ian, kinahanglang mapapas na sa mo kinapuhi si Alexa. Pero pagpantay lang yun, nga way makabantay sa imong plano, Ian. Ayaw ka bala ka, tita. Excuse na, tita, ha? Hello? Ano na nang wag man ka? Kasal na niyo ni Ian. Dili ko rin mo imbitahon. Ngano kong dili? Kamo gihapon ang kuhaon kong photographer sa mo kasal. Kina ba? Kina. Tuod. Kumusta nga tong baby? Okay ra. Mahimo na siyang anak og milyonarya sa dili madugay. Wow. Ayaw yun pagsugot nga dili may na yun ang inyong kasal ni Ian, ha? Of course. Wa ni makababag sa mong kasal ni Ian. Wa na. Kasal na nila ni Ian o Clara sa sunod adlaw. Unsa man kayo mahitabo man sa kasal? Di sa dekas gawas. Nga nang may kawas man ka? Di ko mato. Masod na ka. Ayaw na. Dili mahimong makit-anta nga magsulti ni Lira. Naipaw na kasauto ka tumbayana. Nakatawag na siya maayo. Kita na lang duhang mga ta. Dili mahimong makumpiyansa, Ian. Gusto na akong magigsulti ni mo sa katapusang higayon. Nakita lang. Ian. Ugma sa alas 4 sa hapon. Musibat ko gikan kalera. Magkita ta sa Parola Restaurant. Niyang address. Magkita ta. Good night. Ian. Unsa pa may mong istoryahan? Dili mahimong magpatuol pa ko ni Ian. Tita Agnes, makakita ka ba ni Ian? May pakikitaan man kuno siya nga kliyente. Muabang kuno ni sa Isla Verde. Nga mo siya musulti na ako. Lira, iapil ka na sa imong kondisyon. Kinahanglang mananghin siya nimo kung asa siya mulakaw. May sabi niya akong gipuhat. Yan na magkikita pa magit ko ni Ian. Tara siya sa suok na lapisa. Ganina rin ka. I-off na lang yung cellphone. Na-off na. Kalayo pa rin yung napita. Ako nang gitoyo. Aron nung way makakita na itong kaila. Unsa pa imong pagkigsultihan ako, ha? Lingkod na. Relax. Dili ko makarelax, Ian. Dako sa akin ang atong gipuhat. Gitraydora na to ang imong amahan. Alexa. Unsam gi tinuod mo gibati para sa kumaman. Hatagan ko ka sa katuig sa pagkaton sa pagmahal na ko, Alexa. Humanana, kung dili ka mahigugman ako, buhian ko ikaw. Alexa? Ha? Tubag ako. Sulti ko sa tinuod mo gibati sa kumaman. Mahal ko si Papa ni o dili ko gustong masakitan siya. Busa kung unsa man ang gusto mong isulti, isulti na nako. Kay mao na kining katapusan natong panagsulti nga kita lang duha ka, Ian. Unsa gibati nimo para nako? Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo, Alexa. Unsay gibati nimo para nako?
Kalakot. Mao ka nagtinuod kong gipati nimo. Kalagot. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!